Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ka kang Maria, nga atong inahan, sa kasing-kasing itanumta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tawo nga may kasakit, sa oras nga ikamatay mo dangat ang tanan sa langit. Mito ako sa Diyos nga mahan, makagawam sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta. Mito ako siya nga nakabugtong si Jesucristo, Ginoo nato, ipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag ika ni Maria nga ulay. Nagatos sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay gilubong. Niadto siya sa nangamatay, sa katulok adlaw nabanaw siya. Isa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos, nga mahan, makagawam sa tanan. Ikan dito mubalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, santo sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama na mo nga nasa langit, pagdaigon imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namon sa matagadlaw, ihatag ka na mo panloob sa iluha kami sa mga sala. Hinga nagabasaylo kami sa nakasala ka na mo, dilim kami tugyan sa panalay, nanualos kami sa kadawtanan. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampong kami makasala, sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampong kami makasala, sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampong kami makasala, sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kalipay, atong ipahinungod, agig pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya o panalangin niyang gibubo dinhi kanato, labi na gyud nining adlaw, nining piyesta ni Santa Faustina o sa Diyos nung kaluoy nga unta kaluyan kita sa Diyos nga makagahom sa tanan, si Jesucristo nga nagpakamatay sa cross. Tabangi kami Ginoo, ayaw kami pasagdi, mga anghel namo nga magbalantay uban ni kami kanunay. Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, hinaot nga anak ka kanunay, maguban ka namo. Ayaw kami pasagdi sa among pagpaningkamot, sa among tibuok pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel, ug Jude Kyle. Ihalad namo ang among mga sakripisyo, mga gitinguha, mga pangandoy, mga pagpangalagad namo, mga plano namo. Ihalad namo ang tanan kanimo Ginoo. Kay wala gyud mi mahimo kung wala ka. Tabangi kami Ginoo sa matag adlaw, ihalad namo kining tanan kanimo. Amo usab nga gihalad diha kanimo Ginoo ang among mga pasalamat sa mga tawo nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo, labi na ni Marites Mejorada sa tibok niyang pamilya, ni Chris Pamaalam sa tibok niyang pamilya, si Janet Corisma sa tibok niyang pamilya, si Julito Lajon, si Yunilito Nauha, si Mia Bibi Arcaina, si Ma'am Ernie De Piesta, sa tanan nga nagpaambit silang mga grasya dinhi kanamo, si Antonia Barintos uban sa tibok niyang pamilya. Sa tanan Ginoo nga wala namo mahinumdumi karon, hinaot nga imo silang bubuan sa grasya ug panalangin aron makapaambit sila ngadto sa uban nga nagkinahanglan. Gihalad usab namo Ginoo ang among mga sakripisyo, mga paningkamot namo alang sa among tibuok pamilya.
Panalangin ni Ginoo, giyahay kami kanunay. Uban ni kami, labi na ang among tibuok pamilya, hatagi kami mga maayong panglawas, bubuhi kami sa imong grasya ug panalangin sa tibok namong pamilya sa mga ladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Mihurada, Maalam, Kwarisma, Dukor. Ang tanan Ginoo among ihalad sa ngalan ni Hesukristo, buhi ug hari sa kanunay, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria, sa among santos nga amahan Senyor San Jose, uban sa among patron Senyor Santo Niño, sa among mga santos nga debosyon, tabangi mi ninyo San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, Santa Faustina, mga santos, mga anghel namong magbalantay, mga santos nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Diyos. Manamo na sa langit paglay kami ngalan. Umubok ka naman pungharian mo tuman ng pagod. Dinisilutan naman sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw pasaylo kami sa mga sala ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo dili mo kami tugyan sa panuday ninualo sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na po na sa grasya. Ginawa kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na kuno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na kuno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya. Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mabayang tanan. Ubla ng bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. May samahan sa anak sa Espiritu Santo. maingon sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, ngunulay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, sa kami sa kalay sa impyerno, dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay sim kaluoy panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit ang Kalipay. ang kalipay ang
ay ang pagduaos ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo na sa langit, pagdayon ni ngalan, moabot ka namo yung gingarian, matuman imong pagbuot din sa iyo tamay sa langit. Ang kanan namo sa matag adlaw yatag kanamo karon law sa duha kami sa mga sala. Ingon nagapsaylo kami sa sala kanamo ug dili kami itugyan sa kunulay nanuhalos kami sa tawtan amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kaming kasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami kasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami kasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampung kami kasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Naingon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katigan nila'y katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinanglan kay sim kaluoy panabang. Ang ikatulo ka misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa anak sa Diyos sa pasungan sa bilin. Namahana mo makasalangit, pagdayon mo ang imong ngalan, umabot ka na mo imong harian, matuman imong pagbuotin sa yuta mayingon sa langit. Ang kananuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami hitugyan sa panulay, luwa sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas
bungas tiyan mo nga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maginaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga bayin ni tanan bulan ang bungas tiyan mo nga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maginaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga bayin ni tanan bulan ang bungas tiyan mo nga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maginaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga bayin ni tanan bulan ang bungas tiyan mo nga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maginaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga bayin ni tanan bulan ang bungas tiyan mo nga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga bayin ni tanan bulan ang bungas tiyan mo nga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maginaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulahan ka sa mga bayin ni tanan bulan ang bungas tiyan mo nga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus, Usas ko pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay simong kaluoy panabang. Ay, ikaw pa na misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan na mo nga na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalang namin sa matagadlaw, ihatag ka na mo karalaw, pasaylo kami sa mga sala, na nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunwalo sa kami sa lutan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, na sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, na sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Maya, Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, huli katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay simong kaluoy panabang.
At yung mga misteryo sa kalipay. Ang pagwala sa Diyos ng bata at may kaplat kaniya. Sa templo taliwala sa mga kinarmanan. Amahana mo. Mahana mo na sa langit, kadagan ngalan, mapagkalang diyarian. Matuman ang pagbuot ni siyuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maya ka Maria, puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimugran ikaw sa mga babae, ng tanan bulan bungas, tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Kaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayroon sinugdan, karon ug sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadang kanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sim kaluoy panaba. Maghimaya. Maghimaya karay na, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang dilaw manami. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo, mahilingin lang anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubungan nagahilak, diniwalog sa mga luhaan. Gana among magalampo, ilingin mo kanamo, kanang imong mga matang maluluyon. Tapos, ang kinabuhi dinhi, pakita kanamo ang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umaghop, umaluluyon, na matamis nga Birhen Maria. Iampo kami, Santang Inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Kitanya sa mahal nga Birhen Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Kaluoy kami. Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Mamatiya kami. Diyos Amahan sa langit. Kaluoy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan. Kaluoy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluoy kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaluoy kami. Santa Maria. Igaampo mo Santa kami. Inahan sa Diyos. Igaampo mo Santa nga kami. Birhen sa mga Birhen. Igaampo mo Inahan kami. ni Kristo. Igaampo mo Inahan sa kami. Diyos sa Diyos. Igaampo mo Inahan kami. nga putli. Igaampo mo Inahan kami. nga wala hilabti. Igaampo mo Inahan kami. nga sa sala wala mabuling. Igaampo mo Inahan nga kami. buutan. Igaampo mo Inahan kami. nga takos daygon. Igaampo Inahan mo sa kami. kanyang panabang. Igaampo mo Inahan sa kami. mabubuhat. Igaampo mo Inahan sa kami. manluluwas. Igaampo Beron mo nga sa kami. kalang wala ingon. Igaampo mo kami. Beron gitahod namo. Igaampo mo Beron kami. kan sa gadong gawit namo. Igaampo mo kami. Beron gamhanan. Igaampo mo kami. Berhen nga maluluyon. Igaampo mo Berhen kami. nga matuhon. Igaampo mo Salamin kami. sa katarungan. Igaampo mo Lingkuranan kami. sa kinadman. Igaampo mo kami.
hinungdan sa mong kalipay, Giampo mo kalis sa kami. espirituhanon, Giampo mo kami. kalis sa kadungganan, Giampo mo mabulok kami. kong kalis sa paghalad, Giampo mo pusa nga kami. dili matukib, Giampo mo natawan kami. ni David, Giampo mo natawan kami. ni Daring, Giampo mo balay kami. nga bulawan, Giampo mo arka kami. sa kasabutan, Giampo mo kami. hingaan sa langit, Giampo mo kami. bituon sa kabuntagon, Giampo mo kami. ayuhan sa masakiton, Giampo mo kami. talampanan sa makasala, Giampo mo kami. maglipay sa mga nanagsubo, Giampo mo hinabang kami. sa mga Kristiyanos, Giampo mo reyna kami. sa mga angheles, Giampo mo reyna sa kami. mga patriarka, Giampo mo reyna sa kami. mga propeta, Giampo mo reyna sa kami. mga apostolis, Giampo mo reyna sa kami. mga martyrs, Giampo mo reyna sa kami. mga kompisores, Giampo mo kami. reyna sa mga berhen, Giampo mo reyna sa kami. mga santos, Giampo mo reyna ng kami. panangkon wala sa lang panulundon, Giampo mo reyna ng kami. panangkon sa langit, Giampo reyna mo sa kami. santos iyamot nga rosaryo, Giampo mo reyna sa kami. pamilya, Giampo mo reyna sa kami. kalinaw, Giampo for mo there is kami. Diyos na nagawtang sa sala sa kalibutan, Pasaylua kami Ginoo, kay ako nakasala. for there is Diyos na nagawtang sa sala sa kalibutan, Dungga kami Ginoo, ingon nga mga anak sa Dios. for there is Diyos na nagawtang sa sala sa kalibutan, Ngaluy kami Ginoo. igampo mo kami santang inahan sa Diyos, Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesus magampo Kristo. kita, O Diyos, Diyos kan sang anak nga bugtong namatay nga banang pag-usab, gadangat alang kanamo sa mga gantis nga iyang kinabuhi, pinagi sa iyang kinabuhi, kamatay no pagkabanhaw, pinagi sa mga misteryo dinhi sa santos sa yamot nga rosaryo, sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namog madawat ang ilang ginasaad, tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami, batok sa mga panlimbong, pagsulay sa yawa. Mapaugsanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Ihala datong sa kamanamo, sa kamagmay ka Maria, sa kay maisaman, painungod nato sa tong patron, Senyor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa cross. Uban sa balaan nga banay ni Hesus, Maria ug Jose, sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, ang Diyos nga Anak, ang Diyos nga Espiritu Santo, nga sa kanunay maanias siya mag-uban kanato. Uban sa mga santos, mga angheles tanan sa langit, tabangi mi ninyo, anghel namong magbalantay, ubanay kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo kang daw, sa ilo kami sa mga sala. Ngayon naging sa ilo kami sa sala ka namo, hindi kami itugyan sa malas kami sa kalatan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga, tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigampong kami makasala, karon sa oras na magkamatay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan, karon sigapon sa makatuigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay may samahan, painungod nato sa atong mga santos nga debosyon, tabangan mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente Ferrer, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, Santa Teresita, Santa Faustina, mga santos nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, anghel na magbagbalantay, uban ni kami kanunay. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Wala na mo sa matagadlaw, ihatag ka namo kang daw, sa ilo kami sa mga sala. Ingon ka sa ilo kami sa sala ka namo, dilim kami itugyan sa manulay, inolo sa kami sa kadautan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigampong kami kasala, karon sa oras sa mamatay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan, karon sigapon sa makatuigan, walay katapusan. Tihalad na to sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria,
sa kay may samahan pinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria ang atong inahan sa kanunayng panabang, Birhen sa Kuta atong tigpanalipod, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rila, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe. Mahal nga Birhen Maria, Birhen sa Santos Iamot nga Rosario, uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalag, tanan sa langit. Maluoy mo namo, tabangin mi ninyo, anghel namong magbalantay, bantay kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kanan naman sa matagal na kaya taganamo karon daw sa ilo kami sa mga sala. Ingon nga sa ilo kami sa kasalanan, dili kami tugian sa loloy na lolos sa kasalanan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami basala karon sa oras sa pagkain. Himaya samahan, Anak, Espiritu Santo. Ingon sinugdan karon sa yapon sa mga tigyan ng mga Ihala na to sa kaama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod na to alang sa tanang mga kalag sa purgatorio. Ilabi na gyud alang sa kalag ni Juanito ug ni Elena. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigon nimo ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kanan sa matagal loya taganamo karon daw sa ilo kami sa mga sala. Ingon ang sa ilo kami sa Dili kami tugian sa loloy na lolos sa kasalanan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami basala karon sa oras sa pagkain. Himaya samahan, Anak, Espiritu Santo. Sinugdan karon sa yapon sa mga tigyan ng mga Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginuos, mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginuos, mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginuos, mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nag-alagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 amen, Jesus. Tungod Tungod sa timaan sa takros, sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kining among mga pagampo. Nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw panlimbas ug pangaliyo po, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Ngayong gabi,